Kuan ta boss ba? Saan? Kukuha mig kuan. Patayng lawas dias babaw, tulo to ka buok ba? Unya? Di unta ko gusto madungag kag isa. Kay naglagot na ko ba? Ay, welcome kay mo diri boss. Aw. Sa kuha pre, kani bahala da pre ha. May problema na pre. Kinahanglan way makalusot pre. Ay, may problema na dire. Sige. Pag di mo atag, buk ko na to lang to. Sige, bantay ka. Pre, pagbantay pre. Kay lima ka buk padulong pre. Kinahanglan way makalusot ani pre ha. Buto gineron. Unong sama be? Murag nagyoy tao mo atang pre. Saon ta meron nga, burag lisod man kanilotsan dire. Uni da pre at katika no. Unang pader, lisod kaya na siya. Ikaduhang pader, lisod kayo. Bird no. Samay mo unang kaagad ya. Oo, si muna. Burag ikaw na lang una. Gi. Ikaw ang nagkuhan dito. Ano, pakita ang kaisog mo. Una naglusod dito lang ka na. Brad, ang nagpadulong isa. O sige, kuy bahala ni. May buntag boss. Away, way mas buntag pre. Away boss. Ay, basta ko kan. Wagi ko boss. Nung wagi man kaasa man di ka madto. Nakabalo ba ka Brad nga amuan ni teritoryo dire Brad? Kinakandisyon dito ba? Na script. Nagaanti ka. Oy, unsa nakatinuod pre? Tinuod, balik ron. Wa ko pre. Sige Brad, bantay ka hag tinuod na. Boss, at saka pasok ko kan. Lah, kalusot man siya bay. Isuga gid niya ay basig. Noon na pa isa diha basig di na siya kalusot. Saan ka to dong? Ito. Sige na hay ba? Gisugo ko sa kauban niyo ba? Kuha og litso dito. Pagtarong ba? Lagi, ina man. Ah, gisugo di ka to. Sige pagdali dong. Sige. Ikaw, sige na hay ba? Pagkuha dito na yun. Patay, nakalusot na po si King oh. Kalusot lagi to siya. Patay, bata. Marunong bata ba? Sugay ba no? Sige, burag kaya ra man tiya. Kamo na pong duha. Ah, sige, tingnan no. Sige, tingnan mo ha. Kamu Dua duha man mi. Oh. Sige. Asaman mo? Boss, kuha mi isa sa nga bugas ba? Aman mo magkuha. Sa baryo, ipangatag daw to nila. Gusto ka matagaan mo, tagaan ka na mo. Isa ka salmon. Sige, sige, maayo na. Sige, pagdali mo. Sige, dali. Asaman mo dong? Baka, pre. Unsa man ito? Asaman to? Gisugo mo yan ang kauban nimo ba? Nga, unsa man? Kuha mi buwas dito sa bawo, importante kayo. Importante kito. Unsa man to yung bugas? Kuan, isa ka sako to. Unsa man kito ninyo? Taunon, alam kung Ay, taon. ipahatag na. Sige, tagay mi diri ha. Oh, sige. Oh, sige. Para Mubalik makabalik kami. mo. Ha? Oh, dali Sige, raman sige. mi, dali Oh, raman. pwede, pwede. Yes! Nakaya di mi ambot lang atong duwa. Tara. Kay bahala ani, lusot lagi ta. Sige. Asa na mo? Tanang kauban ninyo ba? Nakalusot na. Saan na po'y katarungan ninyo ha? Boss, pwede makaagi dire, boss. Asa man din mo boss? Kuhaon na ta damo tong lawas patay dito ba? Kami man gyud nakapatay ato. Pwede makaagi dire. O sige boss. Ha? Obligasyon mo din ninyo na boss. Tara. Uga to mga tawhana oy. Naawa. Kurog no. Kining isa ron pakurogon kuning itlog ani. Ako'y bahala. Kuyog lang sa kuha. Asa man mo dong? Ano nakalusot man sa busing nako? Kuan ta boss ba? Asa man? Kukuha mig kuan. Patayng lawas dias babaw, tulo to ka buok ba? Unya? Di unta ko gusto madungag kag isa. Kay naglagot na ko ba? Ay, welcome kay mo diri boss. Aw. Amo na ako kuan gud. Welcome kayo. Tara. Thank you kay boss ha. Oh, sige, salamat po. Nagbantay ramen namin ko diri boss. Dalan boss. Checkpoint lang boss ba? Pre, asa man tong kaisog ani pre? Puro man na nakalusot. Kung mga hatag og bugas og letson pre, wa gyud nakabalik pre. Sao man ni ron pre? Wa ni ayo pre, muuli na ko. Di ta ka kwarta dire. Ikaw lang na pagpangisog diha.